Day, kapila na ba kaingna, usa sa imong trabaho din sa balay ang pagtubag sa telepono? Sagot? Yes, sir. Day, tubag ka lagi ng telepono. Saon ko man sa pagtubag, sir? Wa man ko kahibaon sa iyang pangutana. Diba, kumusta na kayo? Dugay naman ako akong kita na. Bitaw gulyat? Hindi na ka na eh. Oo lagi. Pilakbukin mo anak. O kabuok, polos lagi mga babae. Ito may nanay. Ang usa perla, ang usa perle, ug ang usa perling. Unya ni ka maglibog ni tawag ni mo pangaon eh. Inom lang ako nga. Pero uno, per dos, per tres, dali mo, mga aon na tao. Buwata, buwata, unggoy ka! Oh, buwata, buwat! Aliwasan kang dako, oy, buwag! Ah, buwata, unggoy kang dako! Aliwas kang dako! Ah, marin pare, dali. Kuyog mo na akong duha. Ah, sabi ni mo dada, pre. Balik tamos lasang. Nay, tinuod to, nay nga first love never die. Sa pa? Nay, tanawang amahan mo. First love na ko na siya. Karon, buhi pa yung panuwan. Ngayon, Pedro. Ibalik mo lang ito suwat sa ubos. Oo, gulyat. Si Juan kadto taga Bohol. Wa pa to siya mamatay, taas pang iyang kandila. Mao nga kung gipabalik sa ubos. Pero may balibad yun, nga di na siya mabalik sa kalibutan. Unya, ano ni pauli man lagi to? Mao na kung taga Bohol suwan, kung yung nga, ugma, pistas tagbilaran. Sir Pedro, mo reklamo yun ko. Unsa may mong reklamuhan, gulyat? Mo reklamo yun ko, Sir Pedro. Kay ang madre namatay, ang gihatag 10 guns sa liyot. Pari namatay, 12 guns sa liyot ang gihatag. Obispo namatay, 50 guns sa liyot. O sa diya ang pulis na namatay, 21 guns sa liyot. Ano mo reklamo yun ko? Nga mas gipalabin ng pulis kaysa madre o sa pari. Ay, kanimo gulyat. Ay na lang pagreklamo. Kay sukad mahimo kining langit. Karon pa nga dunay pulis nga nalalgit. Ah, my loves, yung muna dahil kong gisugot. Okay ra dai nimo nga naman ko'y kagahapon. Oh. Okay ra, wala mo po ko'y kaugmaon. Ayaw paglihok. Hold up ni. Unsa? Hold up! Diyos ko! Money or life. Tubag. Rape pa lang, sir. Enjoy pa ko. Gulyat, di na dyan ko mga imbitahan ng taga-radyo o drama. Ano man ay? Lisod kayong hubgon, lisod sa busgon. Maayo rin kay mga on. Oo, oy. Butangan ko na kong lihi ang pagkaon. Kaya mo na nga hastang lihi, gikaon. Paninglan ko na lang giningat kong uyab siyang utang nako. Ako lasing, nihalagi ko kay O, Tiban. Iba lagi ko nga karon Domingo. Kantam na natag sine. Kuan ba mahal? Nihalagi ko kay bahin ba Ay, sa oo, oo, mag-shopping man kataron. Kuan ba bahin ba sa inom? Siguro lagi, mali ko lagi to sa dagat karon Domingo. Ay, impasa lang ako, impasa lang ako! Ay,